Guys, magluto daw si Titi og french fries. Atong tan-awon guys. Kung lami ba yung maluto. Let's do this. Let's cook the half. Wow. There is kasama, ha? Half lang gin. We're very full. Guys, we're cooking this one. Kay mga gutom paghapon mino. Bisag mga busog na. Tama na? Ilang din. Patay na ito. Tanawa this one. Ya, tama na. Tama na ni? Sure? First is, I'm going to... A few moments later. Ayun dia. Kuan na Titi, paghuman na. Lakuan man di ay ni. Paghuman na ayan mo i-mix. Dili man di. Man di ni siya. Barbecue. Abi na ako upang ana diri. Ana gani. Pero pag naluto na, Ay, tawang ka na sa tubangan. Wala naman po may nakakontak wood kay pandemic man o. Inawa pa po may nagkita. Unya, wala na-admit man to siya is KNC. Just sprinkle the barbecue powder after cooking. Si ano ba? Ayan, ana si Jerry ba? Ha? Barato ra lagi ning inyong kuan. Barato ra lagi ning unsa man na. Ano ba? Ingon ni. Ingon si Bear ba? Barato ra lagi ning inyong kuan. Barato ra lagi ning gagmay man di ay. Absolute sale. Barato ang Kani, Yun na po photocopy sa yan. Apa na tayo hani? butangan man ka nagkuan Titi. ha? Butangan pa nagharina. Yes. Mayo siya o. Pero ato sa nagpapasok. Mayo po sa bibi. Ha? Mao na to siya. Dayon, dili na kinahanglan og kuan ka na nay plano, sketch plan sa subdivision. Bitaw brad. Nakapirma, ipapirma naman siya na katong bitaw na gihimo nimo, katong ipakuha na kong kati. Dayon, maura ko panutangguhan ra brad. Sige. What are you looking for? I'm looking for this Powder? cornstarch. This one. Okay. Ani ko sa ikatulo na mo nga fridge. Kaya yamanin ba yamin? Mauman niya, di ato mga isuon ko no. Marag. Isa ra ba yung kadangak, di mo sila panangko niya, ang bayan wala sila. Hindi, dayon brad, ang ilang pong Arman, kung si Jenny, wala pa po, pwede po makapabuhat sila niya. Jenny o si Arman. Ano ginagawa mo? Na, magdali ko pa pero ano, natawa sa hospital. Ano? Mga pila po sa brad. Kailangan break QR dito deh. Asa? Kiri. Ha? Oh, Nya, minsa ba? Ano ba mga ka? Wala, kuha bos. Eh, Ano mga palitong pang go day up
Masih ka itong papel. Ah. Birma ka. Sunod ah. Ano, ang napalit og diaper sa Napalit ang diaper. sa Mercury Drug na wala QR. Maganit ka wala kita uli. Uli na lang. Ala, dako Wala lang. ka nga 11 pa manggugo. 11 mo. Dakog lawas pero bata. 11 pa manggugo boss. Karon mo ko nagawas good boss ingani din kalimutan boss. Dili. Sa atanawin sila nakamiting. Kay hapitong man sila kay mo atanawin. Kadapit man sa gusto ko. Naman sa kina. Now, where is my favorite? Lara. My favorite. Pagani na pisik naman. Kuan manijin. Kay iya ko magusap no hindi siya no. Kanang katong luwag day nga ay kato ganing kimpit sa titsay nga taas. Dahil kayo mo kagito siya magkuhan atong iyanan nambot o unsa na resulta adto siguro Ano yung mga ulit ba? makakuan Ano yung mga ulit? Hindi ko mangutan dito sa barangay kung unsa na yung status adto no. Yung man nagkaon, kaon na sad. Ako ay gagawa ng Hala. Not possible that one day. Hinahanglan nga. I'm cooking. Pila ka right. Since gamay lang ang oil, Di na taka. Di na masamutan. dapat kay naglutaw siya sa oil manggod. Ang palutaw na to sa oil. Surot tong oil. Kurot ang atong oil. Sige magulat ka kami mo brad ha. A few inches later. na. Wala na guys. Sinaw na. Hindi na gid siya ma-kondot. It's almost ripe. Almost right. Unsa na? Ano nagkaano? Ay katong imong giano. Wala man mi daghan nga oil guys kay wala man mi na-sponsor sa meal oil. Palm oil. Ay Jesus Christ pasalo ako. Ah, tama na ni. I'm cooking, I'm done. Yeah! One eternity later. Tapos, Pero anak si Gani Tibers, anak ko siya sa una karon nga nag-drive na siya dili na. Kanang siya lang ang mag-drive. ay kapag ikaw ang mag-drive, hindi man sa kadagaton. Niya makuan ka nakaka. Salam. Ronsi. Ako, kung ako mag-drive, dagaton mo na ko duman. Oh, lagi dili lagi daw budagaton basta kay Lang, ikaw naman nag-drive, ikaw manasyuta. Wala ako may... Hala, Jesus. Do, ginagawa ko talaga. I'm making this for you. Especially Ay! for you. Jarang, jarang. Wala may, ay, Kasi ikaw man din nag-request mo. nanhala ka ba? Actually, dili siya crispy ang tanan kasi ulang siya ang kuan, kanang flour. Tama na ng cheese. Guys, kanang orange na siya guys ha, pero dili lang siya orange tanawon. Crispy man siya, pero kamay lang, no? Pagka-crispy. Come on. Pero okay naman. Be, ang nang sa kakaon. Ah! Ano man na, init. Oh. Init. Tadang! Para dili ko magkuan ana. Sama na. Uy, arang nag-request. Mm. Kanyang nag-request, guys, kani nga bata. Ha? Sulta man doon. Arang nag-request ako.
Laan man adapit mo magduol. La guys, ni sunog guys. Wata kay balukang niya. Okay raman siya dahil. Crispy raman dahil. Napadaghan. Tibers, gana tibers. Pika-pika. Mo ni ang resulta guys, lami kayo. Guniti tichi kay atong i-thumbnail. De. Yan na. Kana may pawira oh. Kay para madala ta Unsa man niya ang kato ning imuhado? Para madala ta siya ano din ba? Hmm. Madala ta iyang. Yung kasi. Charan! Yes. Why? Mana? Iha man ang cheese ni. Iyam ng cheese.